Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi natong tanan no. Pasensya kaayo nga karon pa ko nakabalik og upload no sa drama nga ikaw ang akong unungan. Sukad atong nag Holy Week. Ug sa nangita dai no sa mga bag-ong subscriber nako dire sa Lex Pino Drama na dito no ang gikan sa part 1 ko to part 13 sa akong isa ka channel nga Lex Pino Vlog na dito no sa nangita ako lang ibutang niya sa description ang link sa bag-on ko nga channel no nga Lex Pino Drama na dito mga ka-listeners o palihog ko no subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify mo inig na ako ilaing i-upload nga mga sumpay nga drama. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan part 14. Walang gidawat eh. Lubaon pa noon ko niya. May kamatay na ko. Likay na niya tong Jack, ha? Ayaw na pagdawat bisag unsa gikan niya. Unyag, mambugos, boss. Padagan ang auto. Unya, madasmagan ako, boss. Dasmagi! Unsa? Magatag na sa castle ni Nubi. Anong mamugos man na siya eh? Nga kaniya to, iyar mo ginang birabirahon si Nubi. Abi mo ko ni mo, boss. Do not enter manggod siya dito sa gipuy-an nila ni Nobe. May naamang ganig gihayar ang tumboy. Aron, di na ni makasamok-samok ni Nobe. Mautong, ako yung gigamit nga bearer. Ayaw pagsugot. Unya, lagi mamugos, boss. Unya, kulatahon ko. Makulata sa deka. Boss, ayaw ko pa komedya niya, boss. Kulatado na ba kay ako ni mama ni mo? Iya kumpirming at nga niniguli na ko. Chokes ay gadlok ni mama. Kaya ko rin may bawang pasabot niya. Basta tumana lang gina akong gibaon ni mo. Ayaw na pagdawat bisag unsa ihatag niya tong Jack. Kasabot ka, Chukoy? Okay, kasabot ko, boss. Kining, hello? Hello, boss? Boss, kanjut lang, boss! Boss! Ay, wa na. Wa na yung tao na kang boss. Anong di man ko makatulog? Ay, ikapoy na lang ko piyong sa ko mga mata. Pero lain hinuay ako makita. Nga na bang nahasol man ko ni Ronel? Wagod siya may kugman ako. Nga nung magunaw na magyug ko niya. May pa si Jack niya. May pa si Jack. Kay bisag unsaon kong likay niya. Siya'y madut-dut. Kay lagi, nahigugma siya na ako. Pero, may bagting ang cellphone. Si Ronel ang nanawag. Siyagin mo yung nanawag. Pero, may saad ko nga dili na ko siya tupagon. Wagid pag nga ay patupakon kit ko. Hello? Salamat. Imag kong gitubag. Nakapukaw ka na ako. Nakatuog na dahil yung taka. Ubay-ubay na kong damgo sa akong love. Love? Kinsa? May lain pa pagod ay? Si Alma. Di no. O sabay man tuyo. Walang. Gusto lang ko makadungog sa mitingog. Karoon nga nakadungog na ka. Pwede na ko matungog balik? Kumusta naman dito magsigig samok-samok ni mo? Si Jack? Jack day yan, han? Nga nung nag-iskot man ka, Jack?
Naibaw ka gyud nga naglagot ko atong tawhana. Tingaling maliwat niya ang atong anak ha. Unsa? Sorry. Kiingnan ka na ako nga wa ko mumapdos. Naibaw ka ba? Problema na ako kung unsaon ako sa pagsulti si Alma. Ano mo problema mo ka? Naglibog kong unsaon sa pag-uli niya sa kwarta nga nadeposito na nako. Dili ko mauli niya ang cheque. Di ba giingnan ta naman ka? Ayaw nag-iuli ang cheque. Ayaw iuli ang 5 million pesos. Ngano mitubay man ko nimo? Ganahansag ko. Ano man, nagduga ka na? Kaayo oy. Katugo na kayo ko. Nainumdum ka nga miunlan ka sa akong mga bukton. Humanatoy mo ang atong baby. Good night. Kanunay kong gitagamtam ang katambis sa mong mga ngabil. Good night. Gusto kong magkita ta pagbalik na, be. Gusto kong labasan na balik ang atong paghimog, baby. Anong gipahinumdum mo na ako ang gikamingawan kong esena sa atong pagtag-uban? Ngano man? Wa ka matog? Wa gyud ko magduka, ma. Nganong naghilak ka man? Wa, ma, oy. Wa man ko kumahilak. Nak, dili ka makalimod nako ha, no, be? Namuha ang imong mga mata. Og ang imong tingog, kang naghilak. Nanawag si Ronel. Unya, imong gitubag. Abot. Nganong natintal di kong tubag niya. Gidali pa na akong kuha ang cellphone. Nahigugma ka gyud niya, anak. Wa man siya mahigugman ako, ma. Wa. Dili ka gyud makalikay nga mahigugma niya. Nakig-uban ka gud niya sa pipila ka higayon. Og kung gitagbaw mo ang imong kaugalingon uban ni atong tawhana, di gyud malikayan. Makat-on ka sa paghigugma niya, kay magsige man kaghuna-huna sa kalipay nga inyong gisawan. Sakit. Sakit kayo, ma. Wa siya mahigugman ako. Mituo ka, sad. Ang anong dili man ko matuo. Iyak kong gibiyaan. Wa gani gid magsusi kung ni mabdos pa ko sa among kipuhat. Nanawag man ka siya nimo. Karon na lang. Oh, dili ba? Ikaw ra may nag-ingon nga nanawag siya nimo. Pero, dili nimo tubagon. Pangon man sab niya, inigtubag na ako. Maunay ginaingon na. Nga giduwaan ra mo sa kahigayunan. Pauway na. Tingalig na muwawsad ang imong baby. Wagit na ako siya gani nga mabdos ko. Inigkadako sa imong tiyan, dili ka na makalimod niya. Kinsa masay mo gani ha? Sa ako nang gikaingon, gikomedyahan mo sa kahigayunan. Unsay imong kalibutan, nga doon na siya gipapaniid aron iyang masayran ang matuod nimong kahimtang. Kinsa? Animal. Maayong pagpaminaw sa Asam ka na Lex kung makita Pino. itong gihatagan ako sa sawat. Iya bagid ka ng gihatag ni Nubi? Animal. Nga no basang gitugkan man ko ining gugma, ha? Ug ngadto pagid sa binuhat nga gipanag iya nagtumboy. Amoy akong gitripan kaniya to. Animal kat. Asam gid ka na ko makita katong hilabtanon. Asa ko siya pangita. Uy,
Dede ko angay mo inom. Let's see. Nga ako rong sekretary. Nagpahinumdum ako nga doon ako meeting rong rasa. O sa kabagong investor. Unahon ko na ang negosyo. Chokoy, wa ka ba'y lakaw karon? Ay, wa man, ma'am. Kung mauna, kita'y man lakaw. Ah, kita mag-date ron, ma'am. Unsa? Ah, joke ra, ma'am. Joke. Mura man sa tag ni atas kumbinto, ma'am, eh. Seryoso kay ta. Kanang magkomedyahay sa ta panagsamam ba? Ay wa ko maanad-anad, Chokoy. Sige na, ubanin ako sa restaurant kay gusto ko mo order sa gi-crave na kong sudan. Uy, kamao sa dekan ka ng craving, ma'am? Unsa man? Ubanan ko ni mo o dili? Ay, ubanan, ma'am, eh. Kajut, ma'am. Kaya mag-iilis ako kajut, ma'am. Ha, kinahanglan pag yun. Oh, imo mo kung iuban sa restaurant, ma'am. Sama si ma'am, eh. Sandali! May gani kay wa ko mahinayag ko giinom. Makikita na ko ang bag-o na kong investor. Ay, makalagot ng kinabuhi mauna niya ang restaurant nga giingon sa kong bisita. Ma'am, sure ka nga muna na ang restaurant nga nagluto sa imong gi-craving imong pagkaon? Mauna ni Chokoy. Sige na, gawas na diha. Okay, ma'am. Ako nga ang ablihan akong pultahan nga dooli mo, ma'am. Uy, katong may gawas sa auto. Di ko masayap. Gawas na, ma'am. Siya, gina. Dalion ako doon. Ano gaya na magawas, ma'am, ay? Nagkita, Ragita. Ay. Maayo kayo nakita ta. Unsa ram tong suwat nga akong gipahatag minubi. Tuwa na niya? Ha? Kuan? Tuan na ba eh? Gibasa? Ha? Wara ba ko kay ba kung iya ba itong gibasa? Waman, iya mo itong gibutang sa lamisa. Kinayon niya na ba ha? Kay mugawa sa kang nga akong amo sa auto. Ayaw una ko biya Ha? Uy, tawa. Sige. Magkita tayo balik. Ayaw pagbiya din niya. Kinsa tong tawhana, Chokoy? Kining, ma'am. Mahimog kining ubalhin na lang taglaing restaurant, ma'am. Kay nga naman. Doon na kabay atraso atong tawhana? Kuan, ma'am. Amo tong kontra ni boss, ma'am. Oo. Unsa man tong nadunggan akong pangan? Ha? Ngaan, ma'am? Doon na sige nganlan og ngaan. Ngaan sa babay. Ha? Kasi mga ngaan, ma'am ba? Kuan? Murag. Husto. Nubi. Oy, nubi, ma'am? Ay, tingalig na bungo lang ka, ma'am, oy. Huwag mo ko makadungog nga nagisgot og nubi katong midula ko. Chokoy. Aha? May balik ang miduol ni mo. Ni Asya nagpaingon din Aha? Nahadlok ka? Wala. May kauban siya. Kuan, ma'am. Mong kumahadlok niya, ma'am. Uy, milahos man. Kuan, ma'am. Sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Unsa may order ron, ma'am? Chokoy, mangita na lang tag laing restaurant. Murag ako naman hinuoy ginervyos. Ha? Tinood ka, ma'am? Taro, nalako naman sila, ma'am. Igo naman silang may order. Nahala, sige. Ikaw na lang order o magpaabot ko ni mo din sa auto. Mo ba? Sige, okay kayo, ma'am. Unsa mo, ma'am? Unsa may mong gusto ng sudan, ha? Ang bida ng bayad, ma'am, eh.
Kinsa magitong tawhana, Chukoy? Ay, kuan ma'am. Ani ni ma'am. Amigo to siya ni boss ma'am. Unya, doon na si sukat nga ipahatag sa amiga nilang boss. O kailan mo ko, amo tong ako yung isugo. Pero pag manawag hatag sa suwat, wa na may magkita. Karon pa. Pero, Nubi man lang ginadungog na kong pangalan sa babae. Di lang ito, Nubi, ma'am. Kuan, Nuri ang ngan sa babae. Nuri. Nuri? Anong interesado man kay ka sa ngan sa babae, ma'am? Ha? Tungod kay... Gusto kong makakita ni anang giingon ni mong Nubi. Nagmata na di ay ka. Wa ba mo pagtinga nga akong cellphone, ma? Tingaling nanawag si Alma. Wa man. Nak, nanghubag lagi ang imong mga mata. Wa ko makapugong, ma. Nakahilak yun ko. Gimingaw ka sa amahan sa imong anak. Wa man ko mingawa. Pero, wa ko lang kapugni nga mahinumdum sa nahitapo na mo. Bisag bago pa ming nagkita. Bisag wa mi feeling sa unang adlaw gyud sa nahitapo na mo. Pero, dili ko katumalimtan. Unang hikayon nga, napuka ng akong kaputli. Wa ka pa di ay mapukan ni Alma. Lahi gyud si Ronel, ma. Tinuod manggod siyang lalaki. Ambot, wa ko magkasabot. Basta, dili ko mahulagway ang katagpawan. Mao na hinungdan nga mahila ka. Gibati ko lang ang kamingaw. Ang sobrang kahiubos. Nibiya lang siya nako nga wagin magpahibaw. Hain man di ay siya karunak. Wa ko mahibaw kung hain siya. Wagin siya mahigugman ako. Tungod kay wa man gid siya makauna-una bisag manamilit na lang. Nibiya siya nga walang magkunahuna kung dili ko mumapdos. Unsay akong buhaton. Ayaw na lang kagool. Mabdos ka na. Og sa dili madugay, maklaro na gyud ang imong tiyan. Pero dili ko gustong masayod siya nga mabdos ko. Sa ako nang gikaingon ni mo, Nubi, mahimong gitiawan lang mo sa kahigayunan. Ang akong gikadlokan, nga tingalig maghuramintado niya si Alma kung masayod siya sa nahitabo niyang duhang Ronel. O kung kuhaon gyud ni Ronel ang inyong anak. Dili niya makuha ang bata. Kana mo'y akong pangante. Dili niya makuha ang akong anak. Makahimo na kong mag-opisina, ugma. Malipay ka sa ako rin sa ibalitan. Lex Pinoy. Ay, tinuod. Unsa man ka na, ha? May misud nga bagong investor sa tong kompanya. May pirma na siya kontrata. Good. Lipay kay ka. Samtang ako, nagpangutan. Ha? Nga naman. Nakita ko na unta gatong hilabtanon nga mo'y akong gipadas akong suwat ni Nubi. Pero, wa ako makapadayon sa kutuyo. Kay miabot ang giingon ko nga bag-o investor. Nagpadag ang suwat ni Lobe? Dili na ko makaadto sa ilang Nubi kay dunay gi-hire si Alma nga usa ka kriminal. Jack! Pila kay bayad ni Alma ni atong tawhana. Kay anda man siyang mupatayog tao. Ay, tumana na lang laging akong gihangyo ni mo nga unaha ang atong kompanya. Aron konstable na kini, mahimo na tang mubayad ni Alma. Kung nga akong gugma ni Nubi, ihug ko lang sa linaw. Dayong katunaw, ha?
Nahigugman ako. Gugmang tinud-anay ang gibati kong nagto ni Nubi. Gipasabot ka na sa dako, Jack. Nga kanang imong gugma, mahimong dunay katumanan sa higayon nga wa na tay utang ni Alma. Sa ayaw lang ula karod. Kay dali man kang mahadlok sa bahad ni Alma nga makita ranas korte, di ba? Gamhanan ang kumpanya ni Alma. Dako nag-utang nila. Busa niya kanako ang tumang kahadlok nga tinud-on ilang bahad. Talawan ka. O laga siguro kabasag nga higugmaong kang Nubi. Ayaw kalimot. Buhong kayo si Nubi uban kang Alma. Unya, unsa man day mahitabo sa kong pagbati, ha? Ay, Ang kunon ko gud si Nubi. Bisag unsay mahitabo. May bagting imong cellphone, nak. Ipalihog lang kong tanaw kisay nanawag, ma. Si Ronel gani, i-off lang palihog. Oy, si Alma ang nanawag. Tupagadayon. Ambi, ma. Love? Ngayon dugay mo ganito, bag. Sorry. Nalayo man ko na akong cellphone. Wa ka malipay nga nanawag ko. Nalipay, uy. Gikapoy lang ko. Muli na ko. Dala ako sa airport aron musakay paingon sa Manila. Manila to Cebu. Maayo noon. Not excited? So, man. Sa akong pagpanawag. O sa akong pagpauli. Sorry, love. Gikapoy lang ko. Unsa man? Wala ba kay vitamins? Wa ka na palitin ni mama og mga preskong prutas? Kato si Chukoy, wala ba mo ana aron dadaan kag fresh milk? Maramang kag naglitan niya, uy. Gidadaan ko gahapon ni Chukoy. 5 gani ka botilya nga fresh milk ug daghang mga presko nga prutas. Ingna na siya, ha? Kato si... Kisingan gani ato? Si Chukoy. Ingna si Chukoy. Doon na siya premyo gikan ako. Nga, di mo dawat og bayad, uy. Ako ganitong gikumidyahan nga akong bayaran ng iyang gida. Giingnan hinuon ko nga dili na siya mobalik sa ato. Mao ba? Ganahan kay ko sa iyang fresh milk. Bag-o gyud. Di pareha sa palito na to sa mall. Mayon tag, maatol nga naa ako inikanha niya. Sige, ako siyang sultihan. Saman, pasugat ka? Ang driver na lang pari Ayaw na paghago og sugat na ako. Love you. Love you too. Nganong wa man mo sultihi sa gibuhat ni Jack? Wa na lang, ma. Tingalig masuko na sad si Alma o imparkuho na gid niya ni Alma ang ilang kumpanya. Ay, maosad. Ako nang pahibawa ng driver nga magpasugat si Alma. Ay, giuna ng bino kaysa kape o kahas pamahaw. Ay, good bagbuot pa. Huh? Mao na gikinahanglan sa kuntiyan o sa akong utok. Ay, sudli o nag-init ng imong tiyan, Jack. Kiniding bino. Di ni makapainit sa kuntiyan pa. Alkohol man na. Ayaw lagi pagbuot. Litsi. Jack, Diha naunta to ang akong tuyo, pero nasipyat pagid ko. Saon, diha naman ang akong bisita. Kinsa ba'y gipasabot ni mo ba? Itong gisugo na ko pagpaturnon ni Nubi sa kong suwat. O siya? Gusto kong mutuo si Nubi sa tinud-anay kong tinguha niya pa. Ay, nakasabot ko sa imong gibati, Jack. Bahala ka. Kung wa kayo nahuna sa itong kahimtang buhata unsay gusto mo buhaton, ay lang yun unya kog mahayi. Asa mga? Milingkod naman o taga. Anong nitindog pa mga? Nasugko ka sa mga gisulti?
Balag masilag mong tanan nako. Basta ipadayon ko ang akong tinguha kang Nobe. To anang auto. Magsugat na to ni Alma. O, ma. Unya ano wa magkamuban? Ikapoy ko, ma. Dili na mo magkasulti ni Adtong Ronel. Maayo noon. Wa naman sab ko'y gusto makigsulti ni Ronel. Pero magdugo ang imong kasing-kasing. Nalimot naman unta ko niya. Pero iyagip kong kipahinumduman. Ay, naluoy baya ko ni mo, nak. Tungod na ako, nasakripisyo kagyod. Ayaw ko kusultihi, anak, ma. Ako ning desisyon. Way nagtudlo na ako. Pero ako mo hinungdan. Nganong napugos ka pagpakigrelasyon ni Alma. Nag-live-in namin ni Alma. Ugway mausab. Kininias akong sabakan. Ako ning pagkatawhon. Ug ang ipaila kong amahan, maugyod si Alma. Nobe. Ay mo balik ko sa farm eh. Adto ko dito mistambay. Lisod na guys, ma'am. Sige, nagpasingit na ko. Kuyawan ko masipyat ako. Nagkita, nagkita. Ayay. Ayay, ha? Ayay! Nagtuo kang makaikyas ka na ko? Tugani ko. Imo ba yung nahatag kang Nobe ang suwat? Nahatag lagi. May nahatag lagi. More pa. Oo, more pa, more. Uban ni ko sa ila. Ha? Di ko eh. Dili ka? Kung ba natin ka, bay? Apel kung di na nung pasak mo sa ila. Bay. Ano lang. Sige lang padaog suwat si Nobe. Kaya anda mo kung mudaog mo hatag ni Nobe. Pero kung muban ka na ako, ang tuod ko, di na ko makasakas ila. Gusto kong makakita niya. Bay. Doon naman ka kay litrato ni Nobe. Ang litrato nala'y sigig tanaw aron magtagbaw ka. Nagkaminus ka ba na ko, ha? Bay. Ayos. Gawas pa, kung pasakyunti ka, doon na may muharang ni mo. Di hapon ka makalusot. Unsa man? Abang tumboy? Murag, wa pa man? Pauban na lagi ko! Sus, kuyuwan may ko ni Bay eh. Di lagi tao may mo. Di lagi tao ka makalusot. Kaya doon ay muharang ni mo. Ano na lang? Ay kay maayo kun maninda lang kagtaho. Unsa ka? Ang buto ay pasabot ba? Mayong pagbunaw sa magpakaro inon ka nga maninda kagtaho. Kanya, dako ako pagtuo nga di ka niya mailahan. Una. Maninda ko tao? Oo! Di lagi ka mailan sa sinugo sa tumboy. Labi magkaho kag ka ng buli. Unya, buli. Unya, butangan ni mong buli ng imong naong. Lusod na ka na. Tuod, no? Unya, ato na ko ba, ha? Hoy! Hoy, bagre! Animal! Animal na kalusot ka na. Pero, maayo mo sa tungiyang sugyot, ha? Kung mag-disguise ko nga tinderog tao, di gid ko mailhan. Kumusta naman pinangga na akong asawa? Gwapa lang gihapon. Kana may gusto na kong madungugikan sa akong love. May gift ko para sa akong asawa. Gift? Yes. Og nakasiguro ko nga excited ka sa akong gift para nimo. Bisag unsa, basta gikan nimo. Ma-excited magyud ko. Mahalo na sad nga alas, no? Gold necklace. Daan palagi ko. Pero abi nimo, mauwa ba ako musulob sa imong hinatag?
Nga naman? Tungod kay, maumandayo ako manaho na ang ilibak sa mga tao. Minakailan na itong duha. Labing siguro, makaingon yun sila nga, usa ko ka gold digger. Malas lang sila kay dili sa may ako asawa. Ay, kadit ha. Akong kuha ng kwintas. Nang taling! Oy, ikaw mang gudi ay ni Chokoy. Diin man ka. Sorry lang. Ano ba na? Topay dagang prutas si Nobe? Ay, tuwa pa, oy. Murag ng harvest man ka sa katapusan nimong adto sa bahay. Giganahan kog harvest sa mga prutas ng hantod katong fish melt sad. Giganahan kog kanang hiyod-hiyod sa tutoys baka. Ikaw, gyud Chokoy. Ay, ato ta sabay. Miabot naman si Alma. Aha. Ni ana si Alma nang? Yan na lagi. Na ato ta sabay na. Aron iya kang maila-ila. Nangita sad baya to nimo. Ay mo ba? Aw, dali day nang. Sakay day nang. Aron, mangadto na ta sa inyo. Imong giinom ang sobra na kong gatas? Nga naman, day? Hala, di ka kin makalakaw. Magduka ka gyud kay mikaon kag sobras mapdos. Sus, too makaana. Uy, may sakyan na laging mihunong. Tingali. Kinsa? Si Jack? Nobe, diya si Chokoy ay. Niya day si Chokoy Love. Imo na gyud siyang maila-ila. Ikaw din si Chokoy? Kumusta? Okay ra. Oy. Unsa maning mipilit sa kong kamot? Oy, hala. $. Para na ni mo, Chokoy. Sa imong pagatiman sa kong asawa. Aha? Kuhaon ko kaning $. Wa man ko maana dog ingon ini, oy. Dako kag natabang sa kong asawa. Gidadaan man ko nun ni mo siya 5 ka botilya nga fresh milk. Mahal ba yan, ha? Mahal lagi. Pero kuhaan man, good. Sa amo ram sa nang baka ka nang gikuhaan ako sa gatas, good. Ug amo na sa nang mga tanom ka nang gi harbisan ako sa mga prutas. Dako mig utang buot ni mo, Chokoy. Ikaw pag yung milaban ni Mama Taling. Busa, igo na kayo ng $100 sa imong kaayo. Aha. Pila kay ilis ini, no? Mga 5,000 ginakapin. Hala, kadako gud ini. Wa jud ko makadawat og ining kwartada. Kadako ani, uy. Taho! Unsa ron? Taho! Taho, Love. Makaon ka, anak? Ambot lang. Wa ko makasuway, anak. Mukaon ka? Ayaw mong palit, anak. Ayaw. Ha? Nga naman, Chokoy. Kuan ka nang kaila mo good ko anang naninda og taho good. Kadyo lang sa ako sa lilion kung maobog na. Kung siya ba? Kinsa? Si Jack. Chokoy, ngano nakaingon man ka nga si Jack tong nanindag taho? Kining pasaylo alang ko nang ha. Pero hapit magugo niya lubaga ang akong liog kay muuban lagi siya nako din Mo to ako siyang giingnan nga kining magtakuban lang siya og tindirog taho. Kaluoy sad bayang Jack, no? Ay, saonan sad, oy. Nag-una-una magminal dito. Dili na hinoon siya magkasudin, Kining nang island yung mong kumpiyansa nang ha. Basta doon na kaya manindag taho nang. Pirmi majudo na yung musuro yung taho din di ba? Oo, pirmi na. Mapalit man gani usahay si Nobe. Karon nang, ayaw yung mong kumpiyansa ha. Kay mahimong si Jack na jud mo oy mapalitan og taho ni Nobe. Ay, akong bantayan si Nobe, oy. Nga dili gyud mo palit og taho. Oy, ala, ang akong cellphone. Ay, ala, si boss.
Oh, boss. Long time no hear. May gitunan ko, Chokes. Examine na mo guna mo. Kaya, kumusta naman si Nobe? Boss, kining murag maklaro naman ang tiya ni Nobe, boss. Mabdos gid? Maugid, boss. Murag ganig, nalipay si Elma. Ang katungtumboy ba? Tungtumboy. Asawa naman gani mo ihang isip ni Nobe? Ay, sagdi na lang siya, Chukoy. Boss, unsa magid, boss? Kinsa man jud day tag-iya sa gimabdos karon ni Nobe? Ay, lagi pagsigig pangutana. Ha? Ay, boss, naisa mo kan, boss. Katubang gingan na nagjack ba? Sige ko niyag atngan. Nahadlo ka? Hadlok, oy. Kanang tagaan lang taniya o kanang hubog-hubog. Unya, hipat siya uroy ko, no? Hay, wadyo dungog kay hubog mo ay nakapatay na ko. Ay, pag-isgutan na Nung ka. Huwag kapasidad nga mo patay si Jack. Talawan tuk tawana. Boss, you cannot tell a man under the mango tree. Sa? Kasabot ka? Adi pa, boss. Ay, gilingaw lang ka, boss. Gilingaw lang na ako nga kung kagalingon, boss. Buang nga, boss, eh. Bago mang abot si Alma sa abroad, boss. Iya ba yung gilamano, boss? O buang nga, boss. Mipilit man ng $100 akong kamot. Wa ni mo yuli? Nagpaka-aroin sa ko, boss, eh. Giuli kunuhin ako. Pero aman dawat ta. Haskang lipayan ako, boss. Karoon pa dyan ko makadawat og ingon anang kantidad nga dollars. Imo na kipailisan? Ay, wa pa, boss, eh. Iuli na. Iuli yun. Boss, dako kinig kahimuan sa akong kapobre, boss. Maong taon, boss. Maluoy ka. Okay. Sige. Ayan na lang iuli. Ha? Ay, salamat, boss. Ay, maminyo na yung gawin ni boss. Paminaw. Oo. May gipadana sa ko sa imong itim. Para to palit og preskong prutas ingon man first milk para ni Nobi. Boss. Wa pa dyan ko na mo matubag ba? Boss, kinsa man dyan nakapamabdos ni Nobi? Boss? Ay, giahak na. Gipag nga na sag ko. Bahala na eh. Basta niya na ko ang $100. Nga naming gawas man ka. Natuog na si Alma. Ano wa masag ka matog? Umang ko magduka. Nagpaabot ka sa tawag ni Ronel. Wow, uy. Ay, Nobi. Ayaw lagi paglimod na ako, nak. So, hito na kaiko sa imong batasan. Pero, kung mahimo, pugni ang imong kahinam. Ni Ara man di ka sa kwarto ni Mama? Ay, migawas ko kay maayo mang pagkatuog ni mo. Nganong nakamataman ka? Ang paghikap na ko, wala naman ka sa kong tupad. Mao tong madali kong bangon. Hadlok magani ko. Nganong nahadlok man ka? Nga mawa ka na ako. Kung mupiya ko ni mo, ni amahan na nga akong anak. Dali na. Mga tuhog na ta. Unlan sa kong bukton, be. Oh. May bagting lagi na yung cellphone. Ambot lang. Ako'y tanaw bikin sa nang nanawag. Kagabi na aron. May nanawag pag yun mo. Ako'y tanaw love kinsa nanawag. Tanawa. Bitaw. Ikaw li tanaw. Abi pa lang ni mo, ako'y salig. May katungod masab ka mo tanaw. Imo man ka akong asawa. Dako ang akong pagsalig ni mo. Oh. Uy, hala. Nani, undang na hinuog panawag. Tingali gipul anong pinaabot. Kisa may nanawag mo. Oh. Uy. Nganong nagkapanawag man gihapon siya? Nga ako naman siyang giblak. Kinsa? Si Jack.
Wa gyud niya to baka. Iagod ka ang nabasang ako suwat. Pero, nganong wa mo ko niya to baga? Hinoon, mahimong iyang nabasa. Pero wag yun siya mo to nga siya gyud mo igipitik sa kong kasing-kasing. Pida. Wa namin hinuon ko magduka. Muindom na ako. Mahibong gyud siya nga nung makakita gyapon ko siyang account bisag iya kong giblock. Ito na mo ko yung mga papaagi. Huwag makontak na gyud nako siya. Ingon gyud ni Ana ang tinud-anay nga mahigugma. Mangita gyud sa tanang paagi aron ako lang siya makontak. Pero wag gyud ko niya to baka. Wag yun. Sige day gapog samok si Jack nimo. Manawag sa akong cellphone. O aron dili na siya makatawag na ako. Akong giblock. Pero, ambot na nung nakakontak gihapon siya na ako. Makamaog yung mo maniobra basta may motibo. Pero, ayaw lang halapti ang ilang kumpanya. Ang iya na lang amahan mo, yun ako na. Lagot ba sagay ko si amahan? Oh, nga naman. Di man siya makabadlo si anak. Nagtuusap de kag tuhuan ni Jack ang iyang amahan? Kani ato pa man na, di ba? Oh, hinoon. Maulagi na. Pasag din na lang na si Jack. Dili Mayong siya makabuwag na pagbuminaw itong sa duha. Lex Pino. Wasab ko'y gusto atong tawanan, no? Kanang bastos? Pero kung nahigugma pa ka? Dili gihapon. Ha? Unsa dili gihapon? Di gihapon ko mahigugma niya. Kani ano man ka nga maoy akong nainlaban pag-ayo. Tinood? Di ka mo too? Kahumot ba sa mga sawa, eh. Huwag mo ka mo too na ako. Mituo lagi. Patawag na ta. Kapoy ko sa biyahe. Jack, unsa man ning gibutang ni mos likod sa auto? Sus, ano lang pangutan nagot pa? Ay, wa ko makasabot, ay. Ako nang giabangan gikan sa namaligyag taho. Ako siyang gibayran. Oy, Wala, gibayran ako siya kung pila may mahalin niya kung mahurot ang taho. ngano lagi na? Ano nalalagi sige pangutana? Natubag na nako yung pangutana? Jack, doon na biya ko gipanalipdan, ha? Ang atong kupaniya. Pa, nahibaw ko. Yaon sa masaning imong gisulob. Ako'y manindag taho. Unsa? Teka, nasa ni mong pangutana, eh. Dili maunsa nga tong kumpanya ning akong buhaton. Gusto ko lang makita ang akong kalipay. Nagkasabot ko sa mugibati, Jack. Pero, dili magid unday karon panahon aron ang kunon mo ang imong kalipay. Dili pagyud, Jack. Ani ko din iibilin ang auto sa gasoline station. Buang nga. Kuhaan ko ang gibutangan sa taho, eh. Kunya, isabit ko sa kong abaga. Kung dool na ko sila, Nopi, anha pa ko mo singgit og taho! Kadiyat, eh. Talawan ko na sa side mirror kung ang ayan ba kong mahimong tindero sa taho. O, ikaw ba kini? Skang gwapuhan ako. Skang! Gwapuhan na ako, eh. Aron mamahimong tindirog taho. Pero, tungod lang sa kukma. Ako ning buhat. Tuan na si Alma. Tuan na, ma. Unya, wa manawag si Ronel gabi, eh.
Dihay na nawag. Gikuyawan gani ko. Nakatawag man si Jack na ako man unta siyang giblak. Unsa? Taho! Uy, may nanidag tao. Tao ka ma, mapalit ko. Taho! Taho! Mayutag mo gawa si Nubi. Gimingaw na kay Kudiya. Taho! Nubi, hapit talaga na ako isinggit ang imungan aron mo gawas ka sa inyo. Pero, si Nubi, may gawas ka siya. Mupalit tingaling tao. Ma, ambilan tong tasa kay maoy akong pasudlan sa tao. Tingaling malimot ka sa imong fresh milk, ha? Dili, uy. Ako na lang kuha. Ay, ako na. Kadiyot lang, ha? Ako na kuha. Uy, di ay. Ayaw pagkanaog, ha? Ha? Nga naman, ma? Ayaw pagpalit niya ng taho. Si Jack na. Unsa? Ay, kinakahinomdom ko. Gisultihan da akong tsokoy. Nga sa dihang nagkita sila si Jack, gipangutan na siya kung nahatag ba ko niya ang suwat. Unya, misugyot si Tsokoy nga aron makaduol siya nimo. Magpa-disguise siya. Magtakuban nga tindiro kunuhay siya taho. Unsa? Pahawa na diya, pahawa na. Lilia sa taas kung si Jack bagyod nang nanindag taho. Oo, sige, ma. Dili na ko magawas. Sinubi, huwag gawas na ginunta siya, pero midalig balik sa agi. Nagdaster na siya, pero maklaro ko gid ang iyang kagwapa. Taho! Lakaw na lang, Jack. Nabuking ka na. Unsa? Hapit gid nimo mailad si Nobe. Pero dili ko nimo mailad, oy. Tabon-tabon pas naong nakailakay ko sa imong bayhon. Nang taling. Kung unsa may akong sa nga nahimo diha nimo, pasiluatan ko. Gusto ko lang ikasulti si Nubi. Ni si Alma. Bisa kinsa pa'y niya. Di ko mahadlok. Gugmang matuod ang gibati ko alang kang Nubi. Ay, uwahi kang miabot sa kinabuhi sa akong anak, Jack. Maluoy taon, kaayo na lang sa muka pa si Nubi. Pero nang, gihigugma ko siya. Maalaot lang ang inyong kumpanya kung mamugos ka. Imbarguhon gyud ni Alma ang inyong kumpanya kung dili mo hatagan og kalinaw si Nubi. Sige na, Jack. Pangita na lang og laing babae nga makalipay nimo, ha? Ayaw lang taon si Nubi dong. Nang, musugot ka lang nga. Magpuyo si Nubi nga way kalinaw? Malinaw ang ilang pagpuyo ni Alma. Babay si Alma nang. Unsay kalipay nga mahatag ni Alma kang Nubi? Malipayon na silang duha, oy. Nobe! Oy! Nobe! Hatagi kong higayon nga magkasulti ta. Maluoy ka na ko. Uy. Magsulti ta, Nobe! Uy. Ay, taong pagsinggit-singgit niya. Uy, sige na. Ayaw na ni ma. Nobe. Yes. Dili ko niya hunungan sa pagsamok, ma. Kinahanglan nga masayod na siya sa matuod. Nganuwa na siya paglaong ako. Ay, sige, ikag ko'y mahibaw. Pero ay pagkanaog sa silong, ha? Ayaw, gyud. Unsay kamatuoran ang giingon mo, Nobe? Mabdos ko, Jack. Unsa? Sunod buwan, mahimo nang maklaro ang akong tiyan. Nobe, imo lang kong gibugnaw. Anong mababdos ka man na? Usa man katumboy si Alma? Tinuod lagi nga mabdos ko. Di ko mo to. Huwag ko'y mahimo kung dili ka matuo. Dili na ko deserving sa imong gugma, Jack. Tungod ding akong kahimtang mahimong mupilit na lang ko sa pagpakig-live-in ni Alma. Nobe, sa ako nang ikaingon mo, dili ko mo to. Tuhoy ko. Gugmang matuod ang gibati ko diyan mo. Amin mo, nagmahay ko dako. Anong nakahimo ko sa pagpasakit ni mo. I love you, Nobe. Ug tungod di mo, naningkamot kog maayo
nga mapaparugkog balik ang among kumpanya. Hapit na matuban ang akong pangandoy. Ako mismo mo'y tangitag mga bagong investors aron mabayra na mo ang among utang nilang Alma. Tuhoy ko. Ikaw may gihimo kong inspirasyon aron mabangon ko ang among kumpanya, Nubi. Saylo ako, Jack. Wa ko mahigugma nimo. O dili mahitabong higugmaon ko ikaw. Kay ako na kinigitagana kang Alma. Lakaw na, Jack, utang buot. Dili ko gusto nga makita ka sa sinuhulan ni Alma. Nubi. Lakaw na, Jack. Jack! Sagdi ko ba? Ay, kung saan naman sa inihita, buhay nga nung miinom ka man. Nag-uol ko pa sa kong nasairan. Ha? Nag-uol ko. Sobra ang kasakit sa kong kasing-kasing. Sa kamaturan nga giyagyag ninupin ako. Ay, unsa may kamatuoran ba? Mabdo si Nubi. Unsa? Mabdo siya. Pero, kinsa may nakapamabdos niya? Nga di man makapamabdos ang usa ka tomboy. Nagpamatuod lang yun na. Nga di yun pa ninyong duha ni Nubi nga magkadayon mo. Di ba kumuangkon sa akong kaparutan pa? Ay, Jack. Kung tinuod nga mabdos si Nubi, gusto kong masayod kinsay nakapamabdos niya. Unsa pa may mo makuha kung mahibawaan ni mo kung kinsay lang pamabdos ni Nubi? Patumboy si Alma. Busa imposible nga siya mo'y nakapamabdos ni Nubi. Laki gyud nakapamabdos niya. Unsa imong kalibutan nga gigastuhan ni Alma ang pagmabdos ni Nubi? Doon nagunay kwarta si Alma. May mong nangita silang sperm cell donor. Aron mo ay makapamabdos ni Nubi. Ha! Kinahanglang masayran kagyud. Kinsay nakapamabdos ni Nubi. Tinuod yun di ang gisulti ni Chokoy. Naluoy ba akong Jack, ma? Unsa? Naluoy ka niya. Kisa may dili maluoy. Nga gibuhat man niyan tanang paagi. Aron iya lang kung makita og ikasulti. Unya naluoy ka niya. Naluoy. Pero wa namang pasabot mahanga. Nabihag niya nga akong kasing-kasing. Dili ko mahimong ibayro si Alma sa parehas og utok ni Jack. Pero kadtong Ronel, di na ta magisgot niya, ma. ay, naluoy ko nimo anak. Pero kinahanglan dili nimo palambuon ang imong pagbati ni adtong Ronel. Nga way gugma nimo. Unsa may natabos kong boss nung wa man jud manawag. Noon, sige man siya padag kwarta para sa prutas o fresh milk ni Nubi. Ano Chokoy. Ay, ma'am? Ay. Nanawag ba si Ronel nimo? Wa man jud, ma'am. Taon-taon na yun nga, siya manawag na ako, ma'am. Ikaw, ma'am, yun sa man iya kang gitawagan, ma'am? Ay maobitawng giduol ka na ako. Kay taod-taod na siyang wa manawag na ako. Wa man sa manawag na ako si boss, ma'am, eh? Unsa man kay nahitabo sa akong anak? Ani, ma'am, kung kita lang kayo manawag niya, ma'am, ha? Di man siya matubag, ma'am, pero kaning buhi pagyud ka siya, ma'am, kay nagpadapa man siya, ma'am. Hoy, pagbantayan mo sinultihan, ha, Chokoy? Pagtarong diha. Usi buhi pa siya. Ngano? Gusto ka bang mamatay ang akong anak? Ha? Di, ma'am, sa taon eh. Nanugod taong gusto na ako mamatay si Boss Ronel na ako. Wa na maswildo na ako. Ilom diha! Kwarta lagi mo gihuna-huna da. Unsa man? Sige ka lang gihapon sa isugo ni boss nimo? Sige gihapon, ma'am, oy. Unsa ba kay isugo ni Ronel nimo, ha? Secret. Unsay secret? Ay, di kaya importante, ma'am. Di kaya importante, ma'am. Kung anong ma'am, yung ipatanaw na ko, ma'am, kung maayo ba ang kahimtang ni Nubi. Nubi na sad? Kung, ma'am, ay lang reklamo, good, ma'am. Gusto lagi kong makakitaan ng Nubi. Ma'am, di ba, ma'am, kakita ng ito, ma'am?
Diba? Oh, mura na siya, mura na. Pareho na. Mura mga ituya. Isipan na lang, ma'am, nga makita mong itoy, mura na si Nobe. Wow! Klaro na kitang imong tiyan, love. Mabdos na gyud ka. Ang. Hapit na gun mag-unom ka buwan ng akong tiyan. Budak ko gyud ni. Ingon ang doktor, mobalik ko na ta sa iyang klinik para sa gender reveal. Ha? Sama na? Kada bang may bawaan na to kung lalaki o babae ba ang niasa akong sabakan? Gusto kong lalaki. Pagbuot, uy. Love, mag-party ta para sa gender reveal. Ay, ayaw, uy, di ko ganahan. Ha? Ano naman? Di ko ganahan na may bawang nga may anak na unya ta. Maawaw ka nga ako'y amahan? Ganun mauwagod ko. Dili lang ko gusto nga mahimong instant celebrity ang atong anak. Unsa? Dili di ay kagupta ng atong anak nga ang iyamang mga ginikanan. Pulos babay. Unsa? Please, sabta ko. Dili ko gustong kaguptan sa mga marites ang mamahimo natong anak. Dugay man ang akong client. Sila si Alma ug si Nobe. Gihatagan gyud kog kahigayunan nga makita ka, Nobe. Mabdos gid siya. Klaro na ang iyang tiyan. Dinhi na lang ta. May samnoon kay gigutom na ko. Pwedeng makikuban ninyo? Ni ade ka? Oh, yeah. Ano yung among meeting place sa akong client? Nga no? Di ka masugot nga maka-join ninyo din his restaurant? Okay naman. Ganon dili good. Pero, mayo nang masayod ka nga wa ko malipay ning atong pinagkita. Alma, don't worry. Di ko mangitag gubot. Inigabot sa akong client, mahimong mubiya dahil ko din eh. Imo nang gituyo? Imo tingali ming gisundan, no? Oh. Ako'y unang nakapwesto ining maong restaurant. Sa ako nagikasulti, nga din himi magsabot sa akong client nga makita. Dili ko gustong gubot, ha? No. Huwag gubot nga mahitabo, Alma. Oh, tinuod yun nga mabdos ka, no, be? Og ako ang amahan siyang gimabdos. O ba? Di na ako makilalis niya na, Alma. Oh. Okay, niyan na akong client. Biyaan tayo na mo, okay? Dali. Samantha. Mamaya na din eh. Ngita taglang restaurant. Nang, good morning! Ay! Yawabi na ako ni mo, Chokoy, ay. Kuyuon ba day ka nang? Ang, nangalit man ka diha. Kalit man lang kagtunga. Ako kita ni mo. Abi na kong nakakita na kanako nang. Aun sa mga gusto ni mo nang? Kanang siging-siging unta ka? Aron di ka tugkag ka ng hubag-hubag ha? Unsa may pagtuon ni mo nako di ay bata nga tugkan paghubag-hubag. Ay, kikuyuan mo kagod. Oh, tempo ay ni aman lagi ka. Wala baron diri si Alma og Nobe. Ha? Di may mo nga kitara ini ah? Kao niya, ikaw na lang mo dawat sa mga preskong prutas o press milk nang? Oh, mahimo, oy. Oh. Nga nugot taong dili. Be, hain man na. Buwan na sila din eh. Pita, gidali ko gani ang among panagsabot sa akong client. Pero na ako silang maaptan. Pero wala na sila. Tingalig ng malhin silang restaurant. Sayang. Mabdos giday si Nobe. Mabdos giday sila. Kinsa kay nakapamabdos ni Nobe, no? Murag, wakay ganang mukaon. Si Jack ba'y nakaingon? Siya yun. Naglagot lang ko. Sa kadaghan sa mga tao, siya pag atong gikaabot dito sa unang restaurant na atong gisudlan. Itaw, no? Lakot kong natanaw niya. Iyang gitutukan ang akong tiyan. Labing siguro, mangutana gito siya kung si Kinsey nakapamabdos ni mo.
Dili lang siya makapangutan na kay diha man ko. Mao gyud. Lain ra ba siya tinanawan sa akong tihan? Mura siya diskumpiyado. Murag nakatagiya. Makalagot. Unsay imong gusto? Ako na imbarguhon na ilang kumpanya? Unsa? Uy, Nang. Dugay pa man tingali sila mamauli, oy. Mulakaw na lang ko, Nang. Mulakaw na ka? Unsa man, wa ka ganahin nakigatubang nako. Ano? Anong wa ka, ano? Pero kung magsigi tag tubang nang na, kuyaw. Kuyaw kayo nga magkaili sa dagway, ani. Nya, di ka ganahan. Nya, matiguan ko. Di ko eh. Di ko kakita sa kung liwat, ananang. Kanang kalaki. May sakyan na nga may abot, Chokoy. Sila na ron. May ragyod nga wa ka pa mo pauli. Ay! Mo pauli na unta ko? Ganun pauli man ka? Ganun, wa man ni mo dawata ang akong kamot nga mula man na unta ni mo, Chokoy. Kaning, di lang ko kuyawan ko. Doon na sa niya dollar nga. Mo kalitog pilit sa kumpad. Hiniglamano na to. Nanganad ka? Ay, wa man. Mo bitaw nang wa dyan ako dawatay mong kamot. Nga makiglamano na ko. Kuyawan lagi ko. Si Aum di ka, Chokoy. Malingaw kay ko niya lang. Basta mo ani. Di gyud ka pulaan nga makigatubang niya. Kining klarom day mong tiyan, day nobs. Pero, gwapa lang diapon ka. Mo na hinungdan, Chokoy, nga gipamabdusan gid ako ang akong love. Aron dili na siya maangkon paslain. Ikay nakapamabdos niya? Ngano? Dili pwede? Okay. Kung ano, way kiha, oy. Way reklamo. Kana ba? Ma, may daddy mingsudan si Love. Daghan man eh. Paapilala ninyo kaon si Chokoy. Ay lang taon, oy. Kaya masuko nga akong boss, ana. Boss? Kinsang boss, Chokoy? Ug sunda ang laing sumpay ning sugilanon, ikaw akong unungan. Ug usbon ko no, anto lang mo sa nangita sa part 1 to part 13 to asa akong isa ka channel nga Lex Pino vlog na dito no. O kung ko no subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.